Kaon jud ba? Kaon jud ka. Uy ma, duara lagi ni. Asa di mo ha? Gani ma, asa di mo ha? Bahala goy ako arrange. Ang importante, makakaon mo. Diha ako believe ni mo ma. Mapagbigay ba? Kuya. Isulod man mo nagsulupin. Bahala go ako'y makaon, basta na makaon ni mo kuya. Kuya, para sa imuha ni. Tara, saan ako ni ma? Unsa nimong gidala? Unsa man ni ma? Dalaan ako ninyong salin. Inyuha na niyo. Ma, ulawa ni ma oy. Wa man tay balunan ma. Sulupin ra man eh. Ay sus, ay kaulaw rin sa pagkaon na. Ay tama bitaw man na. Kuya, tama si mama. Kabalo ka Rins, dapat magpasalamat ka kay napatay kanon. Ang uban Rins, wala gyud. Okay ma, pero sa sunod ba, pagpalit tagbalunan oy. Ulaw kaayo. Okay Rins. Ma, akong sudaan na. Kay kanang dako nga fried chicken mga. Ay sus, agdo na natong kwarta Rins. Ay, sige ma, Kabalo ba ka nga paet karon? gani ma. Sige na, tara na. Tara. Ano ma? Tuara ma oh. Alo, maugi na diha Rins. Tara na. Tara. Uy ma, dito ta sa social ma. Adili Rins, dito ta sa Pinobre Rins. Social ma. Dila dito ta sa Pinobre dali na. Wa may mga paaya ma. Ma, kaya may paama ba? Oh sige, wa juday oh. Tara mangita tata. Tara, may paa. Sa dira oh. Ay, naani ma. Ay, mga paa diri ma. O gani, mangita gani ta. Ay nasa reklamo tara na. Alas 2 na, tigaon. Mama, tara ma oh. Lawo. Tara na, Lance. Tara, tara. Yan sa mga kay mag-orders ako. Sige ma. Yes, Ara. Makakaon na dyan kong paa. Gani, kuya. Wow. Kaon jud ba? Kaon jud ka. Wow. Uy, ma. Duara lagi ni. Asa di mo ha? Gani, ma. Asa di mo ha? Okay na Rins. Okay ra. Kamu lang akong ipalabi Rins. Kung nay sobra, ako ra kaunon. Beautiful smile, beautiful you. Diha ako believe ni mo, ma. Mapagbigay ba? Ay, ay. Salamat, ma. Bahala goy ako Rins. Ang importante, makakaon mo. You lift my feet off the ground. You spin me around. Ay, kabala ka. Pabinlan, lagi ka. Naunsa man ni ma? Duha na kong kapipsi. Imo ka di ay. Bitaw ma, lain na ni mo eh. Ay sus, ay nalagay ko ninyo na una Salamat ma. Super. Ma,
ma. Busog na mo. Busog na mo eh. Ay, lutak ko ni Kuya. Uy, ma! Naunsa man ka, ma? Isulod man nimo nagsulupin. Friends, bahalag wa ko'y makaon. Basta na'y makaon ni mo kuya. Grabe naman ka, ma. Palangga dihapon nimo si kuya. Mas kagwala. Halangan, love man si kuya. Kunya, tara na Renz. Kaya para na'y makaon ni mo kuya. Tara ma, tara na. Tara. Uy, Mang, nalakaw di mo? Ay kuya, ayaw kay nakaabot na ka. Ma, unsa nang dala nimo ma para sa kuha na? Ang kuya, para sa imuhan eh. Wow. You know our love was meant to be. Ma, para sa kuha ni. Lonely maligi ka ma. Ay na nagunaw na agoy. Sige na, pagkaon na dito ah. You sheltered me from. Ma, tanaw sana ko ni ma. Unsa nimong gidala? Unsa man ni ma? Wa man ni klaro. Unsa man ni ma? Dalan ako ninyong salin. Inyuhan na niyo. Kuan niyo eh. Kuya, kung kabalo lang ka, kuya. Wala di kwarta si mama. Ay na ni kuya, oy. Luob ya si mama. Ang kabalo lang ka kuya. Gutom na kay ko. Only love can hurt like this. Sa, ako niyo eh. Dalan ako ninyong salin. Grabe, kaluon ni mama, ay. Don't need your wings to fly. 'Cause you've been in my heart. Yes, you. I just wanna live in this moment forever. Bad ka, kuya. Ma, sige lang, ma. Pag makalampos ko giskwila, bus gunti ka. Oh,